Si Cebu City Mayor Michael Rama, nabalaka kuno siya, niining panagbangi nila ni President Bongbong Marcos o ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga pareho niyang giisip nga mga higala. Dapat dili ka ma-affected Mayor Mike Rama kay wa man kay appeal silang away. O niya, o papilion ka Mayor Mike Rama, dapat ato ka mudapig ni Bongbong Marcos. Kay masuod mo ni Bongbong compare nga to kang kuan Duterte. Gani si Duterte gimension pa imong pangan og drug protector ka sud sa duha ka higayon atong 2016 ba to or 2017 ba to mga kabombo. Matod pa ni Mayor Mike Rama na alarma kini gumikan kay hilabihan kabugat ang mga aligasyon nga nanggawas. Hilabi na nga matod pa Duterte ga si Bongbong Marcos das listahan sa PDEA. Paraga nakarelate siguro si Mike Rama sa dihang gimension po niya ni Duterte nga si Mike Rama nas listahan sa mga drug protector. Daghan mga mayor nga gipag-mention nga mga drug protector na ngamatay. Si Mike Rama na lang ang buhi. Sa ito pa kay buhi pa si Mike Rama hangtod karon, di bonus na lang na. Di patungod sa kong amigo, kinis Mike Rama, hagbay lang bulagta. Di binuang, prangka pagka istorya. O di patungod sa kong amigo, kinis Mike Rama, hagbay lang bulagta. Dugang panini, nga wala nini makita, nga dunay hayag sa tumoy, sa tunnel, tungod sa kabugat sa mga pulong. Kinumduman nga mikailap karon atol sa prayer rally, dito sa Davao City, dito ng pagka-Domingos gabi, balik-balik ang gitawag ni Rodrigo Duterte si Marcos nga drug addict nga wala damha ni Mike Rama. Agig tubag si Marcos mingon nga ang mga pangangkon ni kanhi Presidente Duterte nahimong resulta kini sa fentanyl. Fentanyl o sa pain reliever nga gingong dugay ng giinom sa kanhi Presidente usa ka isog kayo nga matang sa tambal mga kabombo. Basid mao ko ni ang side effect. Mao na nga si Duterte napataka lang ko istorya mga kabombo. Pero wala gi-deny categorically ni Bongbong Marcos ang pasangil ni Duterte nga si Bongbong Marcos nas listahan sa PDEA. Ingon man nga bisan pa nga Vice Presidente pa si Rama sa PDP laban sa Visayas, hugot sa gihapon ang iyang suporta sa kasamtangang administrasyon mga kabombo. So mao na nga nabalaka kuno siya sa panagbangi sa duha ka mga dagkog opisyal sa nasod sa Pilipinas. Ining panagbangi ni Duterte o ni Bongbong Marcos mga kabombo. Si Bongbong Marcos nisugod ng sungag ngadto kang Duterte. Si Duterte hagbay ra sigig tira ngadto kang Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos wa kagwanta ni baos og tira ni Duterte nga si Duterte nagpatakal ang istorya, side effect ni sa tambal nga iyang gitumar, matod pa. Onya, og boto naon-naon mga kabombo, mas suod si Mike Rama o si Bongbong Marcos. Pero kinis Mike Rama, dili man guni magdumot. Bisa paginganlan siya og drug protector ni kini ang Duterte, apan iyan lang gipasaylo. Kay pagka 2019, giisa iyang kamot ni Duterte, gipromote or gituboy pagka-vice mayor sa Cebu City, mga kabombo. Grabe no? Sagad sa ipag-mention ni Presidente Duterte kaniadto nga mga mayor, nangamatay man gyud. Nay mayor sod sa munisipyo, gipatay. Nay mayor sod sa prisuan, gipatay. Nay mayor sod sa balay, gipatay. Basta kay i-mention kang Duterte, nga drug protector ka, mga matay gyud, si Rama hangtod ron, buhi pa.